Sige. Katolik. Ang word nga Katolik, diya man ko naaghap ubasa na nakalimot na lang inoon ko sa akong gibasahan. Para bang linear breed na makalimot. Amerikana ito. Nang kahulugan niya, dili na lang ta moagi ng katahulos, katulos, duslos. Dili na lang ta moagi dim tagsabot na. Sa ato na lang pagsabot sa atong masabtan nato nga meaning niya nga masabot Dios is inclusive. Inclusive. Inclusive Kasi sa unsa? pasabot sa inclusive. Universal inclusive. Ang giingon sa inclusive apil tanan. Sure. Mao nang matawag siya universal. Banati siya, banati. Mao na gisulti ni Saint Ignatius inclusive. Apil tanan. Oh, Katoliko din siya Pamilya. Karon, iwan na. Katawa lang sa ni. Sige, padayon. Sige, padayon. Karon. Wala. Pag nga universal, Katoliko. inclusive, Katoliko universal. wa ko'y lalis na dong. Tinuod na dong pag muingon na kang Roman Catholic, lahi na. Uy. Sige daw ha. Ginaoga nagbago. Oh. Tawa na ron. Exclusive na sa Roman Church. Kung nakasabot mo, exclusive na meaning sila ra ang Roman Church na wala na ang tinud-anay meaning sa word nga Catholic, meaning universal, inclusive. Kasabot kang inclusive. Includes all. Basa dictionary meaning. Apil tanan. Kasama naman dictionary. Sa to pa, kung mingon mo Roman Catholic, nawala na mo sa meaning. Sa word nga tinud-anay Catholic, meaning Roman Catholic. So, tama tong giingon ni Oy, ikaw. Tama tong giingon ni Sir Lolo nga apil po ng yawa po sa inyo. Ikaw, Jay. Nagpatuto o man kang kuyaw ka. Oh. Wala ba ya? Nagpatuto o Wala man ba ya? kang kuyaw. Wala ba ya? Usay meaning sa inclusive. Wala ba ya? Di. Isa lagi. Nga Roman Catholic lang. Isa lagi. Sa badiya, kung maingon na exclusive na exclusively. Biray. Sa Roman Church. Padayon. Exclusively sa Roman Church. Oh, exclusive na. Dili na mao'y meaning sa Catholic nga exclusive. Ang meaning sa Catholic, utrom pugkay way utok di. Ang meaning sa Catholic, inclusive, apil tanan. Oh, ang sabi pasabot din Sa to pa apil me. Sure. Kung inyo nang ingon nga, para kamo Katoliko ka. Roman Catholic, ang meaning niya nga exclusive, inclusive, nawala na. Panguros gani para Dili makatoliko ka. na, ayaw giga-yaga dong. Kinsa may Kanang imong pangutana dong, yaga-yaga. kinsa may dili kuan? Kinsa may dili apilaan ng inclusive nimo? Kinsa may tawag ining kuan? Kinsa may tawag ining dili apilaan ng imong inclusive? Palulaga. Di ba? Ang term, paminaw sa. Ang terminong inclusive, kinsa may dili apil ana? Di ba? Kinsa may dili apil ana? Inclusive? Oh, kanang term nga inclusive. Includes organic. Sa Okay. bukag inclusive. So, apil tong ana. apil ang Muslim, Naunsa man kaoy. apil ang pagano, Minus man kag utok. apil ang demonyo. Inclusive God. Minus kag utok. Sige sir. Sige, ikaw sir. Matay Sa mga Bible. Sab. Ikaw. Ini minus ni utok. Inclusive. Surang nagka-confess ni Jesus Christ. Exclusive. Ay di. Dili sa inclusive. Ay si Kristo. Inclusive. Dili mo sulod ining turila. Inclusive. Exclusive. Ay turil daw. So, exclusive dahil. Turil. Andi ang Bayugan. asa man ang turil? Bayugan. Ang Roman Catholic Church. Basta na turel exclusive. Ikaw, Kala ako mo gid mong initan gyud mo. Meaning sa Maipit mo gud siya ba? Ako tong dalon sa meaning encyclopedia. Si John Jonah. Lagi. Bilib ko ni Sir, John sir, Jonah kay sir, Barret siya. sir Remigio, wala kay problema. Ako Wala aning kay tawag tulos anang kay ko anon. istorya. Sige. Ang meaning sa Catholic is
ang iyahang tawag anang essence is inclusive. So ang ako ang pangutana, apil ba din ang Muslim? Apil ang pagano? Ha? O exclusive siya? Ay, dili siya. Kung naa kay gi-separate, naa kay gilahi, kay ingon man nimo ba includes all. So, kung mayon ka nga dili apil ang Muslim, kung dili apil ang tawag anang mga pagano, kung dili apil ang Yawa, dili apil si Judas, sabot di pasabot, Yawa, ikaw rin nagguba sa imong kaugalingong tawag anang termino. Dili na mao. Sa pagsulti ni St. Ignatius Catholic, nagmean siya sa mga Christian. Wala siya nagmean sa mga Antichrist. Exclusive lagi. Antichrist. Exclusive lagi. Dili inclusive. So, ang imuhang meaning palso to. Inclusive Di ba? to all Palso who to. believe in Jesus Christ. Palso. Nga naman, kay kung mayroong kang inclusive, para ma-justify nimo ang imuhang kabutbuton, ma-justify nimo imong pag-angkon-angkon, nag-inclusive na. Nya, ikaw rin maigo sa imong kagalingong may kahulugan. Dili ay, ako yung nisakay nimo. Sakyan to nimong kabuuan. Pag mention ni St. Ignatius sa Bantok nga Katolik, nagpasabot ba siya diya nga apil ang kanang wa mo to ni Kristo? Okay, tubag ko, mutubag ko. Paghilom. Di mo tubag ko. So, but ipasabot, ang term nga Catholic, it refers only to the believers of Christ. So therefore, kadtong mga dili believers, dili sa included. So kanang imong meaning nga giingon na Kani. inclusive, O karon. but na. Karon niya na ta. Kasi niya na Kami ta. wala ba may moto ni Kristo? Okay. Wala nila. Tubag. Dili po tanan nagtuo, apil na sa tawag anahang kang Kristo. Nga naman, kay ang Yawa po, nagtuo po ng Kristo, wang puti apil. Ikaw, yawa mo. Inclusive. Sunod, kami nga Katoliko, sir, di ba? Manguros ta. Siya nga siya Katoliko, di po sa manguros. Ang Yawa, Katoliko po to, pero di masad po to manguros. Parinti mo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.